Mga igsuon si Jesus na hibaw sa gihunahuna sa mga tao. Nahibaw sa siya sa atong gihunahuna, nahibaw siya sa atong gibati. Imagine kuno ninyo kamoy Jesus. Imagine ba nga kamo mao si Jesus? Nya nahibaw mo sa hunahuna anang imong tupad. Nahibaw sa kas gihunahuna anang nas imong luyo. Hasta ning ang gawali. Unsay imong bation? Kanang mahibaw jud kas ilang gihunahuna ba? Ako mura kog ma-pressured tingali ko, magunahuna ako nga kamuro nanimba dinhi pero lain day mo gihunahuna. Gasige day mo tamay nako. Gasige day mo gingon ako, pariyan nasa nya simba-simba ba? Ma-pressured sa siguro mo hibaw mo sa kung hunahuna. Maigsuon mauna siya ang atong Ginoong. Mianhi siya isip manluluwas pero bisag nahibaw siya sa atong hunahuna. At tubangas mga tao iya gihapong ipakita nga murag wa siya kahibaw. Mautong nangutana siya unsa may maayong buhaton, ang pagdagmal o ang pag-ayo, ang pagpatay ba o pagluwas. Murag iya nang gihimo aron nga manggawas ang ilang gihuna-huna. Ana. Kaya nga naman kitang tao wa gid ta kahibaw sa gihuna-huna sa atong isig ka tao. Nya kon pananglitan gani magbase ta sa atong hunahuna diha sa atong hunahuna nya mo nay atong ihunahuna sa atong isig ka tao mas stress ta. Kaya bang magsige kag analyze ba sa tao? Kabantay mo? Kana magsige kag analyze ba? Sa kani, di ba kani sa kuan na makita kag taong daghang egpatik, kawatan man siguro ni araban ni puyo sa akong may balay, naraga lingkod-lingkod ba at bangs balay, di ba wa ba ko planuhi ani nga tulison ko no? Mo na ron namutang na tayo mga CCTV, mutang na ta kay pulos man nag-anticipate man ta, sige tag analyze atong sigkataw. Bisan aning COVID, COVID, magsigim kag analyze, di ba kani siya positive no? Sige man siya ubo, di ba kani siya positive? Analyze nimo ba? Pero wa jud ka kahibaw gud, imo lang gi-analyze. Nya kasagaran kung mag-analyze ta ang atong garbo, our pride, maoy mo patigbabaw. Muna sa unang pagbasa si San Pablo, nagbase siya sa aktual na hitabo. Kaya di man siya kay bawso na huna sa mga tao. Ang aktual. Ingon siyang ilara ng inyong gibuhat. Bisan ang mga pagadong di man kabuhat ani. Sinan ka, ang umagad nga lalaki nakigpuyo sa iyang ugangan. Nakigpuyo sa ugangan. Amot lang na mura kung nag-imong inahan, di ba? Umagad kung kanya, makigpuyo ka, makig-live-in. Sa ato pa, nagkinabitay sila. Nya, ugangan o umagad. Ang iladay. Muna, diha gibase ni San Pablo, ang iyang kuan, aktual ba? Muna, importante kayo, karumbitan tuiga, importante kayo ning gitawag og dialogue. Kanang dialogue, dili na lalis. Ang dialogue mao ang pagpagawas sa tagsa-tagsa kahuna-huna niya ang atong hunahuna o ang atong kasing-kasing magsabot ba. So ay ragod imong bana analyze nganong nauli siya alas 3 kaadlawon. Maglagot gyud ka madugay. Nya labi na di matiksan, naka-off ang cellphone, maglagot ka. Pero pag dialogue mong duha, kana bang ipagawas ang imong gibati, nag-uol ko do nga nauli kag alas 3. Kasi ako na-relax ko nga nauli ko alas 3. Ay nga nung relax bang ka? Kasi nga, tuog naman ka. Yaw-yawan sa kay kastanan. Mao daw mo uli ko bitag alas 3 kay aron tuog da ka. Kay maabot ko, sigis kang tabi da, hasol kay paminawon. O di na, nigawas ng iyang nahuna, nganong alas 3 siya. Namingon sa ako, sa dabalaka po ko, kay mabitan ng magsigi kong yaw-yaw, kay kuyawan baya ko, maunsa ka dias daan, kadlaw na ka mo uli, niya mga dautang tao diya.
So magsige na mo pagawasay. Hantod nga mo ingon na siya, unsam ding orasa akong iuli aron ma-relax ka. Nindot ka na mga alas 9, alas 8, inana, sa gabi nga mingon sa ka, unsa man say makaparelax nimo, akong buhaton siya. Kanang di na ka magtingog, kanang kamao na sad kang mo appreciate sa akong mga gibuhat, di kay magpunay lang kag yaw-yaw, punay saway. O inana, no? Di resulta igpangatuog ninyo hapsay inyong gibati kay nagpagawasay mamos nga una-una. Nga kahimo mo na inyong ginahimo. Wa no. Wow, na ipagawas yung una-una. Ug namoy kalagot nako. Duola ko matud pa sa ebanghelyo gahapon. Duola kamurang duha niya. Pagdialog mo dito, pag-istoryahanay mo, dili magsininghagay. Mao na ang hagit di ay karon mao ang pagkinabuhi sa kinabuhing gipuy-an ni Hesus. Unsa toy atong tubag sa Salmo? Unahi ako diha sa imong katarong, Ginoo. Musunod ta sa iyang katarong. Dili ta maghimo-himog atong tarong-tarong. Ang katarong sa Ginoo mo itong sundon. O ang Ginoo, bisag nahibaw siya sa tanan, mo respeto siya sa atong gihunahuna, sa atong gibati, andam siya maminaw, andam siya mudawat. O, kita sa mo sa atong buhaton, andam sa tang maminaw, andam tang mudawat, sa hunahuna o gibati sa atong isig katao. Dili kay magsigit tag linibakay, dili kay magsigit tag istorya i-post pangadto sa Facebook tungod kay ang atong gihunahuna mo'y atong gihimong basihanan nga mauna siya. Na mahinganlan natong dili maayo ang atong isig katao. Mao nang ato na siyang himuon magpaday ganay. Unya ang ikaduha mao ang pagwagtang aning gitawag na tug pride kanibang garbo. Ang garbo gud kanunay maginang moingon ako maoy sakto. Sakto gining ako. Dili ang sakto mao ang Ginoo. Siya ray insakto. Nya kita pulos man ta mga usahay sakto, usahay sayop, igo ratang mag dinawatay acceptance. Para bitawan ning ato dinhing kuan kaning atong granite nga naguba. Ana desisyon tang atong ilisan. Di man sa kaingon nga gituyo na. Tay mga sayop mo na sa gitawag og human errors. Kay limitation nato isip tao, masayop dita na magipanultihan uban ng sayop manggay ng kabaw o patiil. Masayop kuno tikang ba madakinas pa jud kuno nako nasay mo tubag nga pilosopo isa ikaw ba say bantay upat ka buk imong tiil. Duha ra gani imong gibantayan masipyat magigaw sa nakadang upat imong gibantayan lain-lain lagi tag view ba no wa gyud tay lutsanan so may pag magstorya na lang tag tinarong sige manindog ta. Mga igsoon, sangpito nato karon ang Dios nga iyang dunggon ang atong mga pag-ampo diha sa pagpaubos moingon kita Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahan kanunay magmaisog diha sa pagsaksi sa kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga namunuan sa mga nasod, nga sa kanunay magmaunungon sa pagtabang sa mga kabus o nanginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton ng hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaw pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanon ta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.